Hello mga ka-idol, may adlaw. So nauli na gyud mi mga ka-idol, gikan mi namalit og mga bagong sapato sa ako ang duha ka mga pag-umangkon. Oo, so okay, so salamat kayo sa mga nag-sponsor no kay nakapalit yun in town og mga bagong nga shoes. O ako mga pag-umangkon dire. So akong pasalamatan no sila si Sir Owen Carl Melendres Manzanares from Saudi. So shout out diha nimo Sir Owen. And then kay Ma'am Arlene Verando from Australia. So salamat kayo ma'am. And then kay Ma'am Jackie C. Pipito from France. So salamat kayo ma'am sa imuhang gi-share nga blessings. Og ingman ni Ma'am Jing Magundang Beryoso from United Kingdom. So kaninyong tanan ma'am sir, so salamat kaayo sa inyong gi-share nga blessings. So kay nakapalit na gyud in town og mga bag-o nga shoes ang akong mga pag-umangkon. Oo, so salamat kaayo ninyong tanan. So mao ni lang napalit mga idol. School shoes. Oh, mga school shoes ni sila. Rubber shoes. Oh, rubber shoes. So tagsa sila ka rubber shoes mga ka-idol. Oo, and then usa kay para ROTC na ko. oo, para ROTC. Kada Domingo. Oh, nya kining imadoy kana mo na Crocs ang sa toy yes. O Crocs. So gamit kay na sa mga ka-idol. So dili na gyud sila maproblema mga ka-idol. Ma'am sir kay tungod sa inyong gipadala nga kwarta. So nakapalit jud in town og mga bag-o. So nailisa na jud og katong naukap in town ang show sa ako ang pag-umangkon. So kani human nga nag-viral ang video pagka miaging semana. So karon nailisa na gyud in town og bag-o. So lipay kayo akong mga pag-umangkon mga ka-idol kay bag-o na gyud in town ilang mga shows dire. Okay, so unsay inyong ikasulti sa nag-sponsor? Salamat kayo ma'am and sir sa i-share ninyo nga blessing. Nakapalit na gyud mi og bago nga mga sapatos. Importante kini sa mga eskwela. Importante. Oh. So dili na gyud sila maproblema mga ka-idol kay mga bag-o na ilang sapatos. So kani akong pag-umangkon mga ka-idol kani. So kuha na ka Inday. First year college. Oh, first year college. Oo. So ikaw doy? Grade 11. Oh, grade 11. Oo, dire sa Manog. National High School niya. Ikaw Inday? Sa Sitio. Sitio Dumanhog. Okay, nag-ingon si Sir Owen nga magtarong mo sa inyong eskwela. Oo. Pero kani sila mga ka-idol, kaning akong mga pag-umangkon, so nagtarong yun sila og eskwela, nag-focus sila sa ilang pag-study. So kani akong pag-umangkon mga ka-idol, so honor sa ni siya. Oo. So nagtinarong yun sila og eskwela. Wala ni sila problema kay nag-focus yun in town ni sila sa pag-eskwela para makahuman sila pohon para makatabang usab sa mga kalisod kay grabe jud ka lisod ang kahimtang usab dire. So sa tanang nag-sponsor, so salamat kayo ninyong tanang. So kami manghinaot nga bubuan kamo og daghang mga blessings sa Ginoo kay wala gyud mo nagduha og share sa inyong blessings. So dako kayo og tabang gyud ang inyong gi-share nga blessings. So ang Ginoo na gyud mo imubalos diyan ninyo no kay wala gyud mo nagduha og share sa inyong grasya sa mga nanginahanglan nga sama diri namo nga grabe gyud ka lisod. So karon mapasalamaton kay mi ninyo og dako ug ilabi na gyud sa kanang Ginoo nga maoy naghatag og instrumento sa mga tawo para mo share sa mga blessings diri kanamo. So salamat. Salamat kay mga ma'am and sir. Salamat ya. More blessings to come ninyo. Okay, so bye-bye mga ka-idol. Bye-bye.